Maayong hapon, tungod sa natalang mga positibong kaso sa COVID-19 sa nagkaniang lugar sa Davao City, ubay-ubay na ka mga barangay sa siyudad ang nagapatuman ng household compound ng street lockdowns. Ang mong lakang subay sab sa rekomendasyon sa COVID-19 task force sa siyudad, aron nga mapadali ang pagpahigayon ng contact tracing. Si Julius Pakot sa report. Wabut na sa 14 ka mga sa Davao City ang, ang nagdeklara na og house, compound, og street lockdowns. Kini human nga matala ang makumpirmadong kaso sa COVID-19 sa maong mga lugar. Sa interview kang Davao City Mayor Sara Duterte sa Davao City Disaster Radio karong hapuna, gibutyag sa mayor nga sa maong mga barangay, 22 na ang ipatumang lockdowns. Kundiin, 17 din hi ang ideklarang household lockdowns. Upat ang compound lockdowns o usa ang street lockdown. So we call it a house lockdown, street lockdown, or uh, dunay mga areas ng compound ang uh, gina-lockdown, meaning medyo dako, dako na the area, na tong, uh, the, the, household so na ay positive and the surrounding household, yeah, so in terms siya ang um, compound lockdown. Ang mga mga lockdown subay usab sa rekomendasyon sa COVID-19 Task Force sa Dakbayan paagi kini aron malikayan ang pagpuyana pa sa virus ingon man mapadali pa ang pagpahigayon o contact tracing ang lockdown nato is implemented by the security group but mm -mm. with the recommendation of the health group headed by the city health office Hinoon, gibutyag sa mayor nga dili na kinahanglang ibutyag pa ang particular nga address sa ginapahigayonan o mga lockdown. Busa ang mga barangay lang usab ang ginganlan ini. Julius Pakot para sa bayan.